Ama, muli na guys. Muli nami. Bye-bye, muli nami. Muli nami. Muli nami ha. Nami. O, muli nami. Dapat lagi kasada mo kuan. Ana. Hindi ako sakay gabi eh. Balik ko adan. Kasi ka maligi na. Kabit bata. Ha? Kabit sa rumah isa eh. Hamal tu alia tu sira. Na kami. Nagdap-dap. Ito ka, nagamanggahan din niyo. Ito na, siksi. Ito na, siksi na. Mga pa, ini kaki ko pala, ito, pitiran ulo, no? Ano doon? Sayang nga kayo eh. There can only be you for me. I need oh, asa siguro yun oh. Tara oh, bus. Ay, yati. The only one stole my heart away. Nanay mo tayo no? Ilang po ano? Andara ka? Ano na po guys kay